igsoon sa Hebreo. Diri sa size mga igsoon. Busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan o dili kita magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili nato balikon ang mga pagtulunan mahitungod sa mga paghinulsol gikan sa mga buhat nga sampot lang sa kamatayon ug ang mga pagtulunan mahitungod sa pagtuo sa Dios. Dili na nato balikon ang mga pagtulunan mahitungod sa mga bunyag, sa pagpandong sa mga kamot, sa pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom nga walay katapusan. O buhaton ta kini kung itugot kung mutugot ang Dios. Magampot ang mga igsoon. Dalay ko simbahan ng mga Dios. Dios nga labing gamhanan, magbubuot nining tanan. Mga butang nga di makita o Dios, ikaw usab nagabuot man ugad. Dalay ko kanintak na sa kabuntagon karon dining adlaw o Dios. Ingon nga dalay ko ikaw sa tanan nga panahon o God. Nasab kami o Lord sa pagpaminaw sa imong pulong o God. Salamat sa mga nangaging nga mga oras nga ikaw nagahatag kanamo kadasig o Dios, nagahatag sa mga lawiton o Dios, aron ikaw kanunay mahimaya o God diya sa mga pulong sa mga lawiton o God. O Ginoo, nasab kami nining orasa karon magapaminaw sa imong pulong. Gamita ako o Dios, ipanglitok ang kababag. Gamita ako o Dios ingon nga imong galamiton alang sa imong pulong o God. Ikaw manudlo o Dios, hallelujah. Ikaw magabukas sa kumbaba o Dios. Ikaw maghatag sa kalam o Ginoo. Hallelujah. Aron nga mga butang o Dios, nga buot nimo o Lord ipasabot sa imong mga kaanakan o God. Amo o Dios nga masabtan o God. Nga pinagi sa imong espiritu o Dios nga tipik-tipik sa matag usa diri kanamo o God. Kami makabaton sa sarabutan o Dios. Kahibalo o Ginoo nga makasabot sa imong pulong o God. Nga din, ining ulahi nga adlaw nga mong gipuyan o Dios, ikaw nag-ingon o God nga ang mga tinago mo o Lord, ang tinago mo o Dios imong pagabuksan o God sa among nga panahon o Ginoo. Kung kami nagtuo God nga nana kami o Dios nining ulahi nga adlaw o Dios nga mong gipuyan. O ang imong mga tinago o Dios nga pinagi sa imong propeta o God nga imong gipadala nining katapusan nining simbahan sa Laodicea o God. Sa may kapito, O Diyos, nga mensahero, O God. Salamat, O Diyos, nga nakita namong kamaturan, O God. O ikaw, kanunay, O Diyos, hallelujah, nagatawag sa imong anak, O God. Hallelujah. Aron kami, O Diyos, mahimong maandam, O God, sa imong unyang, O Lord, pag-ani sa kalibutan, O God. Usa dalagon gid ikaw sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya, O God. Salamat sa pagtuo nga imong gihatag diri kanamo, O God. Salamat, O Diyos, nga among ngalan, O God, na nisulat o Dios sa libro sa kinabuhi o God bisan sa wala pa matugod ng kalibutan o God. Busa dalaygon ka o Dios sa among kinabuhi. Imo ang dungog himaya o Lord. Tanan ka gahom o God diyan sa pangalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo. Amen. Praise God. Banag manglingkod mga igsoon. Hallelujah. Na si Brad. Lola Brad, welcome Brad. Hallelujah. Uban sa iyang pamilya. Praise God. O kung pwede atong pasultiyon si Bradonia, ato siya hatagag oras mga igsoon. Hallelujah. O dalay ko ng Diyos mayong buntag. Hallelujah. Ato sa palakpakan ng Diyos mga igsoon. Praise God. Hallelujah. O atong gibasan atong pagkaisgutan karon mga igsoon ang mahitugod sa mga butang kay matud pa sa pulong sa Dios nga manag-uswag kita mga igsoon. Gikan sa mga butang nga mga butang mga igsoon nga mga basic, mga foundation mga igsoon at usab kita sa mga butang nga mga gahi mga igsoon. Kay kung og ingon ang pulong sa Dios mga igsoon nga dili kita magapabilin sa bata mga igsoon kay ang bata mga igsoon kung imong pakanon sa gahi madaot siya mga igsoon. Dili siya ni anak dili niya makaya mga igsoon ang mga gahi og madaot siya mga igsoon. Unang ang mga pagkaon nga gahi alang lang sa mga hamtong mga igsoon.
O gusto sa Dios mga igsoon nga kita marag hamtong igsoon sa atong kahibalo, mahitungod sa Dios mga igsoon tungod kay ang mga butang nga mga basic mga igsoon ato namang nangagian o kita kinahanglan mga igsoon nga manag-uswag ta sa atong kahibalo. O ang atong paghisgutan mga igsoon kining atong nabasa diri sa Hebrew mga igsoon. O kining kung makatagtag background gamay mga igsoon na kining Hebrew nga atong gibasa, sulat kini ni Apostol Pablo mga igsoon. Kita na sayod nga si Apostol Pablo mga igsoon, ubos siya sa maong ilado nga magtutudlo nga si Gamaliel mga igsoon. Bahin sa daan tugon na sayod siya mga igsoon sa mga bersikulo nga sa daan tugon tungod kay gitrain siya maayo mga igsoon. Og ang og bisan pa niana sa dihang ang nag change ang maong dagan sa panahon mga igsoon, sa panahon sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyang kasinsero. Di ba kasinsero tong ato nakita misod nga si Apostol Pablo, pagkasinsero gayud mga igsoon. Ubos sa pagmando sa labang pare mga igsoon. Tungod kay naman sila ay labaw mga igsoon. Siya nagtuo nga ang iyang gihimo nalipay ang Dios mga igsoon sa iyang hunahuna. Motong ubos sa pagmando sa labawong pare mga igsoon, iyang gilutos ang iglesia kining dalana nga ato karon mga igsoon nga din nata nagasimba mga igsoon kining dalan nga gitawag nga diri sa buhat mga igsoon nga gingon diha nga sila pagasugdi og tawag nga mga Kristohanon nga nagatuo ni Kristo mga igsoon. So kita nasayod nga si Apostol Pablo sincero nga namuhat mga igsoon. Nga tungod siya pagkasinsero gilutos niya ang maong iglesia mga igsoon. Atong kung muhunong takadjut mga igsoon kining sincerity sa tao mga igsoon, kung imong tan-on karon sa kalibutan kining pagkasinsero sa tao mga igsoon, kasagara makita ni nato mga igsoon sa mga tao nga wala nakailag Dios. Ato nagsimba sa mga Dios mga igsoon. Tungod kay doon naman sila yung mga labaw mga igsoon. Tungod sa maong mando gihimo na niya mga igsoon. Tungod sa maong kinibitang tungod kay wala man sila nasayod sa Dios, sa tinuod nga Dios. Tungod kay nagasimba man sa mga idols mga igsoon. Nga bisan gani ang ilang mga gagmayng bata, ilang ihalad, ilang patyon mga igsoon. Ilang isacrifice ngadto sa ilang Dios. Inga na kasinsero ang mga tao nga wala nakaila sa Dios mga igsoon. Hapit gani na biktima ang anak ni Abraham na si Isaac mga igsoon. Tungod sa iyang tungod kay si Abraham mga igsoon ang iyang ginikanan gasimba sa mga Dios. Hapit gani niya lungguin mga igsoon apan gibadlong siya sa Ginoo. Og ato kanang makita sa mga tao mga igsoon nga sa mga tao nga nagsimba sa dili tinuod nga Dios mga igsoon. Muto si Apostol Pablo mga igsoon, ingon gani siya mga igsoon pagkahuman nga sa wala pa sa humana siya mga igsoon nga na convert, ingon siya mga igsoon nga dili unta siya dapat tawgon og apostolis. Tungod kay dangay siya apology mga igsoon nga dili gani siya unta. Tungod kay gilutos niya ang mga Kristohanon sa kaniadtong mga igsoon na nasuwat sa buhat mga igsoon. Mga Kristohanon nga nangalagad sa atong Ginoo nga diin ubos sa kinimanggong pag-alagad sa Dios mga igsoon. Kinahanglan nga wala gyud kung ikaw gibutang diha sa Dios mga igsoon, ikaw ra ug ang Dios mga igsoon maoy ang Espiritu Santo mo'y mamuhat diya kanimo mga igsoon. Naaga ni labaw-labaw mga igsoon.
nga para sa to nakita karon mga igsoon tungod sa adunay kay ko ang Dios nagpili sa tao mga igsoon diha siya mo nagpili sa tao nga gibutang niya diha mga igsoon wala gayoy makapuli sa maong tao mga igsoon para gud sa nahitabo sa panahon ni Pedro mga igsoon sa dihang nangita sila kinsay-pulon ni Judas. Nangita sila duha ka tawo mga igsoon, si Matias ang isa. O nagtuskuin sila mga igsoon kinsagay mapili og ang ilang napilian si Matias mga igsoon apan ang Dios nagpili ni Pablo mga igsoon. So imo nakita mga igsoon nga tungod sa kining powerful sa mga simbahan mga igsoon inga na gihapon ang nahitabo adunay carnality mga igsoon kining tinawhanon sa mga tao tinawhanon nga mga butang mga igsoon nga tungod sa maong dunay labaw diha mga igsoon dunay dayoy ipasain didto dunay ibutang didto nga tao og dili iya na sa Dios mga igsoon sama na sa nahitabo ni Pedro nga sila nagpili kinsay ipuli ni Judas mga igsoon apan ato nakita nga si Matias nga ilang napilian wala ginahimo diha sa ministry mga igsoon apan si Pablo nga gipili sa Dios dako ang nahimo siya nahimong mensahero sa mga hintil mga igsoon og sa dihang dito na siya sa dalan padulong sa Damascus mga igsoon atong nasayaran mga igsoon nga gitabo siya sa dako kayo nga kahayag kining haligi nga kalayo mga igsoon tungod kinasayod man siya sa mga nasulat diha sa daan tugon mga igsoon nga kanang pillar of fire mga igsoon nga mao nag-guide sa mga Hudyo kaniadto sa panahon sa nasla sa Ehipto mga igsoon iyang nasayran nga kadto ang pillar of fire mga igsoon nga gitabo siya nga nahimong nakapabutan niya mga igsoon nga wa na siya kita mga igsoon giagak na siya sa iyang natumba siya sa iyang gitindugan mga igsoon siya nasayod nga katong kahayag nga haligi nga nitabo sa iyang mga mata sa dihang giignan siya sa ulo nganong gilutos mo ako kinsa ka man Ginoo nakaila siya ni anak mga igsoon nga kadto di ay mao ang Dios sa kaniadto mga igsoon kita nasayod mga igsoon nga ang Dios nagapuyo sa iyang pulong mga igsoon nasa sa iyang pulong mga igsoon o ang pulong sa Dios mga igsoon kita nasayod nga wala ni nagkasumpaki mga igsoon wala ni nagkasumpaki ang nasulat diri mga igsoon kay ang Dios wala man nagkasumpaki sa iyang kaugalingon mga igsoon ang nagkasumpaki ra ang mga panabot ra sa tawo mga igsoon diri og tungod sa panabot mga igsoon muna hinungdan mga igsoon nga kining nang gawas ang daghan nga mga relihiyon tungod sa lahi-lahi pagsabot mga igsoon. Og kita nasayod nga nanginahanglan mga igsoon sa Espiritu Santo aron nga mabukas ang atong mga mata sa mga kamatuoran nga natago sa pulong mga igsoon. Kay kung dili ka makasabot mga igsoon sa pulong sa Dios, ingon ang pulong sa Dios ang litra makapatay. Amen. Makapatay ang litra mga igsoon tungod sa lahi-lahi nga pagpanabot. Katong pasayro mga igsoon nga nakasakay sa ako sa giignan nga ang hinungdan sa unang sala mao ang natingala ko mag-igsoon nga concept kining Pentecostal siya pero wala siya nasayod unsa hinungdan sa unang sala ingon siya mag-igsoon nga ang hinungdan sa unang sala naasir nakasulat gid sa Genesis pagkaon sa Apol starring kay na diha si Ruth starring anong alahin magid imong panabot akong niabot sa kununa mag-igsoon nga kung diha pa lang starring ang mga truths na panandiha starring mga igsoon wala untay pagka usara unta karon ang atong relihiyon mga igsoon kung napadya kanunay ana raw alagi dauda pero kay ang atong
pinadayag mga igsoon na ang atong kahibalo bugna man nga gikan sa Dios mga igsoon. Para gud ni Pedro, para ni Pedro mga igsoon nga nangutana nga atong Ginoo, kinsa man ako sa inyong pangunahuna. Kaya adunay nagsulti nga ako na kuno si Jeremias dito sa unang panahon. Ako na kuno si Elias. Ako na kuno ang propeta sa kaniadto. Apan kamo kinsa man ako. Nitindog si Pedro mga igsoon. Ingon siya nga ikaw ang anak sa Dios nga gipadala nining kalibutan na. Unsay tubag sa atong Ginoo mga igsoon, bulahan ikaw Pedro Barjuna kay wala kini nimo nakatuni sa tao. Ni sa mga eskwelahan mga igsoon nga gi-eskwelahan, kundi ang akong amahan nga tuwa sa langit maoy nagsaba ni ini kung kinsa ko. So ingan ang atong pagtuo mga igsoon. Kay kung mo-relate ta kanunay mga igsoon nga tungod kay bugna magud ni mga igsoon kining pinadayag kay kung starring perminti diha siguro usa gid ang atong relihiyon mga igsoon dili gid ta magkasipak-sipak tungod kay daudan na rada kinahanglan mangud paragod sa nasulat sa pulong sa Dios may igsoon nga ginaingon diha nga sukad karon magakamang na ka sa tibok nimo kinabuhi imong masabtan masabtan nimo nga wala di sa una nagkamang mga igsoon. Ingan ang atong pagsabot mga igsoon dili kay adto no tanawon sa hinungdan sa pagkaon man sa apol ingon tong babae nga kay wala mo to hinrawan to iyang paris mga igsoon katong budget kanunay kuan nga dili sir ay pag ngano aglahi man ka sa imo sir ngano man sa Biblia nakasulat man kung ingana pa lang mga igsoon tungod kay ang Ginoo nagpasalamat siya sa iyang amahan ingon siya amahan salamat kay ang mga butang tinago wala nimo gipadayag ngadto sa mga manggialamon. Dito na hinuon sa mga gagmay, dito na hinuon sa mga bata nimo gipadayag. So nagpasalamat ta mga igsoon nga kita diay nakabalo sa mga kamatuoran. Muna hinungdan mga igsoon nga daghan nga mga relihiyon karon sa kalibutan tungod kay lain-lain ang mga ang Pentecostal na siya eskwelahan mga igsoon. Ang mga bright boys niya gipa-eskwela niya. Uban nga mga samot sa Roman Catholic na siya eskwelahan mga igsoon. Na siya mga tagko nga mga tao dito, mga graduhan mga igsoon. Ga-eskwela pila na katong 6 years matingalan ng theology mga igsoon. Apan nagpasalamat ta sa Dios mga igsoon tungod kay kung ingana pala ang pagsabot dili sa pulong sa Dios mga igsoon usara gid ang atong relihiyon mga igsoon. Dili unta ta magka lailahi sa atong kay ang nagka contradict mga igsoon ang hunahuna na sa tao mga igsoon mao'y nagka sumpaki sa pagpanabot sa pulong sa Dios mga igsoon. Murang nanginahanglan ta mga igsoon sa ining propeta nga ipadala sa Dios nining ulahi nga mga adlaw. O kita nasayod mga igsoon nga gipadala na niya o ang iyang mga kaanakan mga igsoon nagakatapok na tungod kay datong 1945 human sa ikaduhang gira sa kalibutan mga igsoon. 1945 pagka 1946 mga igsoon 1948 gitawag adunay sa kanasod nga natawo mga igsoon o 1946 ang atong propeta mga igsoon na ang saad sa Dios ni natuman mga igsoon nanulti aron nga ang mga kadtong mga iyang mga kaanakan nga naa sa kanilang nga mga relihiyon mga igsoon makamata nga kinahanglan nga aduna gi pagkapukaw mga igsoon. Kita nasayod mga igsoon nga kining ang tao mga igsoon tungod sa pagtuo kay ang pagtuo mga igsoon moabot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios mga igsoon. O kita naluwas pinaagi sa tungod sa pagtuo kita naluwas tungod sa grasya mga igsoon. Kung mong makita sa mga kasimbahanan karon mga igsoon, doon na sila yung mga speak in tongues. Ito pagpanultig dila mga igsoon.
mga butang mga igsoon nga karnal nga naa sa mga simbahan mga igsoon, mga butang kalibutanon, mga butang mga igsoon nga tungod kay naaman sa Biblia makita mga igsoon, pero ingon ang pulong sa Dios diri sa 2 Corinto mga igsoon nga kung adto na may mga pagpanultig dila mga igsoon, da kung walay makahubad matod pa sa pulong sa Dios, paundangan na lang siya, magpugong siya sa iyang kaugalingon, kay dili na makapaligon sa simbahan para lang kana sa iyang kaugalingon mga igsoon. Siya ra og ang Dios maoy adunay butang mga igsoon nga naa diha kaniya nga nakapalig-on diha kaniya mga igsoon. Gusto sa atong Dios mga igsoon kining mensahe nga makabulutag kay tungod kay ingon si Apostol Pablo diri sa iyang basahon mga igsoon nga ang ngayon na kamo mahimong mga magtutudlo, pero ngano na kinahanglan pa mo nga adunay mutudlo kaninyo. So kinahanglan igsoon nga makabaluta sa atong gibarugan mga igsoon. Tungod kay diha sa atong nabarugan mga igsoon, makapalig-on na sa iglesia mga igsoon, makapalig-on na kanato mga igsoon. Dili pinaagi sa speak in tongues, dili pinaagi mga igsoon sa nga pinaagi sa kanang mga kanabitang uban magakurog mga igsoon sa pagsimba sa Dios. Hinoon mga butang man mga igsoon nga attributes man mga igsoon sa pero dili na mahinungdan nga ikaw giluwas mga igsoon. Giluwas ka sa Dios tungod sa imong pagtuo mga igsoon. Tungod sa grasya sa Dios giluwas ta niya mga igsoon. Iba ang pulong sa Dios diya sa John 5:24. Siya nga maminaw sa atong Ginoo mga igsoon. Di ato sa basahan mga igsoon na. Diri sa John 5, diha tagiluwas mga igsoon. John 5:24 mga igsoon ingon diri, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. So siya di ay nga mamati sa atong Ginoong Hesus, then mutuo kaniya nga nagpadala kang Ginoong Hesus mga igsoon, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Diha tagiluwas mga igsoon. Diri sad sa episodos mga igsoon, ingon sa dire episodos 8 mga igsoon atong basahon nga wala ta ang atong kaluwasan mga igsoon pinaagi sa atong pagtuo mga igsoon. Ingon dire kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So tungod sa pagtuo mga igsoon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Akong padayonon, busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Dili ni bunga sa atong paningkamot mga igsoon, tungod ni sa grasya sa Dios mga igsoon. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron nga magbuhat kita sa maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. So sa mga matured mga igsoon, kinahanglan kung matured na ang tao mga igsoon, makabulo siya unsay maayo ug unsay dautan. Kay dili gid motugot ang Dios mga igsoon nga ang tao napa sa iyang kahugawan mga igsoon. Tungod kay ang Dios nga atong gialagaran, balaan siya mga igsoon. Dili siya motugot nga ang iyang mga kaanakan napa sa kahugawan mga igsoon. Mao nang baguhon gid niya mga igsoon. Adto nagi pagkabago sa atong kinabuhi. Og ang labaw og ang mos na tong kontra mga igsoon kini atong kaugalingon. Og ato nasayran mga igsoon nga kining mga butang nga gahi mga igsoon ngadto kini sa mga buta, ngadto kini sa mga alagad sa Dios nga mga matured na mga igsoon. Ato nasayran nga si Apostol Pablo mga igsoon nga din siya nasayod nga kadto ay pillar of fire mga igsoon nga natabo diha kaniya nga mausay nag-lead sa mga Israel didto sa kamingawan mga igsoon
Mo dito ang Dios mga igsoon. Mo to si Kristo sa kaniadto mga igsoon. Ang si Kristo mao ang Dios mga igsoon, o ang Dios mao si Kristo mga igsoon. O sa dihang kita nasayod mga igsoon nga kining pillar of fire mga igsoon nga diin kini bitaw atong kaluwasan mga igsoon. Kining basahon sa rot bitaw mga igsoon. Kining basahon sa rot mga igsoon nga diin tungod sa kining doon na siya kapareha, doon na siya ilang kining doon sa ilang pamilya mga igsoon na mauray makahimo sa pagpalit sa maong bahandi mga igsoon. Mao sa diri kanato mga igsoon. Tungod kay ang human being mga igsoon nahulog man sa pagpakasala. Daw di man pwede mga igsoon nga ang anghel mo ay muluwas kanato mga igsoon. Dili pwede mga igsoon. Kinahanglan tao gayud mo ay muluwas kanato mga igsoon. Tungod kay kita nahulog man ang tao sa pagpakasala didto sa Garden of Eden mga igsoon. Unsaon man ang atong Dios espiritu man siya mga igsoon. Unsaon man pagbuhat niya mga igsoon nga maluwas kita. Muna hinungdan mga igsoon nga ang Dios nagbuhat sa maong lawas mga igsoon. Lawas nga tao mga igsoon. Wala siya ni sunod sa anghel mga igsoon nga lawas, kundi nagbuhat siya lawas mga igsoon. Nagbuhat siya lawas tungod kay ang nakasala tao man. Tungod kay ang nahulog sa kasalanan tao man. Dili man anghel mo'y nakasala mga igsoon. Tao ang nahulog sa kasalanan. Gusto niya luwason pero unsa man pagluwas sa Dios mga igsoon nga espiritu man siya. So mahinungdan nga nagbuhat siya lawas mga igsoon. Nagbuhat siya lawas nga ingon ang nga kaparehagid sa tao mga igsoon nga ang muluwas sa tao na pud mga igsoon ang muluwas sa tao. Daw bikin sa may muluwas sa tao. Kinsa may muluwas presidente mga igsoon. Samot makasasala. Kinsa man makasasala gihapon mga igsoon. Basta tao nga gianak mga igsoon pinagig 6 makasasala gayud mga igsoon. So muna ang atong Dios nagbuhat siya lawas mga igsoon. Aron nga mahimo siyang kasama kapareha kanato mga igsoon. Si Moses mga igsoon nakakita mga igsoon sa maong lawas sa atong Dios. Sa dihang siya didto sa kamingawan mga igsoon, nakita niya ang likod sa Dios mga igsoon. Sa dihan didto sa bato nga pangpang nga bato mga igsoon, nakita niya ang likod sa Dios. Muna kinahanglan gayon mga igsoon nga manag-uswag kita mga butang nga kining laglom na mga igsoon. Nga dire sa Genesis mga igsoon tungod kay ang Dios, ang tao gibuhat sa Dios mga igsoon. Gibuhat ang atong hitsura mga igsoon gikan sa Dios mga igsoon, kapi gikan sa Dios mga igsoon. Munang atong masaran mga igsoon nga kung ang tao mga igsoon malayo sa Dios, wala gayo kinabuhi diya kaniya mga igsoon. Tungod kay gibuhat man siya gikan sa Dios para tong kung ambot kun niagi ba na sa inyong Facebook page mga igsoon nga giingon diha nga sa diha ang Dios nagbuhat sa mga isda didto siya gatan-aw sa dagat. O sa diha nagbuhat siya sa mga tanom didto siya gatan-aw. Dito iyang dagway mga igsoon sa yuta. Pero sa diyan gibuhat niya ang tao. Nagtanaw siya sa iyang kaugalingon mga igsoon. Ingon siya, buhato na to ang tao. Ingon siya mga igsoon. Muna kung ang isda mga igsoon, kuan ba nga paghanay mga igsoon ba. Muna kung ang isda kwaon siya gikan sa dagat, mamatay gayud siya mga igsoon. O kung ang tanom ibton siya gikan sa yuta, mamatay gayud siya mga igsoon. Da kung ang tao mga igsoon malayo gikan sa Dios, mamatay gayud siya mga igsoon. Wala gayo kinabuhi diya kaniya mga igsoon. Tungod kay ang atong kining pagkabuhi mga igsoon, mabuhi lang ta pinaagi sa atong Dios mga igsoon. So munang sa diyang nabuhat sa Dios ang kining tibuok kalibutan mga igsoon, pagkahuman niya buhat mga igsoon. Ingon ang pulong diya sa Ecclesiastes mga igsoon nga ginaingon diha nga kahadluki og
simbaha ang Dios. Kay mo kanay duty sa tao mga igsoon. Kay kung mo nang ingon sa Mateo mga igsoon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Di ba? Dili lang nga kanibitong bata mga igsoon nga kung kining imurang kining kung ang imong kining gusto buhaton sa imong bata mga igsoon nga makakaon lang ni fights na. Kining mapakaon ng nako ni mapa-eskwela fights na. Kinahanglan din mga igsoon nga kay ang pulong sa Dios nagaingon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagawa sa baba sa Dios mga igsoon. Kinahanglan gayud mga igsoon nga naagyoy makadungog siya sa mensahe mga igsoon. Kinahanglan nga padunggon pod siya sa mensahe sa Dios. Kay kung dili mga igsoon ang mahitabo ni anang bataa pagkadako mga igsoon tungod kay wala siya wala niya na bata ang mga pulong sa Dios mga igsoon. Mabot na panahon mga igsoon nga magbuhat gina siya sa iyang kaugalingon. O kita nasayod mga igsoon nga ang yawa asa ng buhat mga igsoon. Namuhat siya diha sa mga tao mga igsoon. Sa dihang ang imong unahuna malayo gani sa pulong sa Dios. Una mga igsoon nga ang yawa na diha mga igsoon namuhat diri sa kalibutan mga igsoon. Diha gid sa mga hunahuna sa tao mga igsoon siya namuhat. Muna kinahanglan gid nga ang tao makabalik gyud sa pulong sa Dios mga igsoon. Nga mo hinungdan nga ang atong Ginoo mga igsoon tungod kay nasayod siya nga kita nasayod mga igsoon nga espiritu ang Dios. Unsaon na pagpalansang sa Dios nga espiritu man siya. Unsa pagpalansang nga espiritu man siya di man siya makita mga igsoon. So nagbuhat siya glawas mga igsoon. Og pagkadako nadtong lawasa gipuy-an niya mga igsoon. Mipuyo siya didto mga igsoon. Og nahimo siyang kasama kanato mga igsoon, kapareha kanato. Diha pa mga igsoon nga siya uban na sa mga tao mga igsoon. Uban siya sa dihang dito siya sa baruto ni Sakay, naglawig sila mga igsoon. Kauban na ang Dios diha kanila mga igsoon. Nahimo nang kasama siya mga igsoon diha sa lawas sa atong Ginoo mga igsoon. Sa dihang dunay bagyo, ang iyang mga kauban nga lisang tungod kay grabe nga bagyo kusog. Gipukaw siya, Hesus mata. Og motong iyang giribyo. Og ang naghimo ni adto maison nga niundang ang mga bagyo, mao ang Dios mga igsoon. Ingon ang atong Ginoong Hesus, wala ako'y mahimo sa akong kagalingon. Nagbuhat ra siya sa kabubuton sa iyang amahan. Ingon sa Ginoong Hesus mga igsoon. O hinungdan mga igsoon nga kadtong lawas iya gito sa Dios mga igsoon gibuhat niya kay dili man pwede mga igsoon nga kining di man siya makita sa tao magpalansang siya unsa pagpalansang nga espiritu man siya di pud siya mamatay mga igsoon unsaon man sa Dios. So nagbuhat siya dito sa misud sa maong nagbuhat siya sa iyang nagbuhat siya mga igsoon sa maong lawas o didto siya nahimong kasama uban sa mga tao mga igsoon. So kapareha sa nato. Og mao hinungdan mga igsoon nga tungod kay bayran magid ang sala mga igsoon. Siya mo'y nahimong ang mga sala sa tao mga igsoon siya mo'y igumbian pulong sa Dios nga tungod sa dako niyang for God so loved the world. So, tungod kay ang Dios nahigugman sa kalibutan nga mo hinungdan mga igsoon nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Kita mga anak sa Dios mga igsoon pero sa Ginoong Hesus bugtong niyang anak mga igsoon. Ingon na kita mga anak man sa Dios mga igsoon pero ang bugtong usara iyang bugtong anak mao na si Ginoong Hesus mga igsoon. Moy hinungdan baya mga igsoon nga buabot ang panahon nga mahimo na to siyang kamagwangan nga mga igsoon. Mahimo na to siyang kamagwangan sa tanan nga mga magsuon mga igsoon. So munang sa dihang siya gilansang dito sa Kalbaryo sa krus mga igsoon. Munay nindot kay mga igsoon. Kinsa man ta nga makaadto sa Dios mga igsoon nga kung atong hunahunaon na tao man ta sa kasalanan mga igsoon
Gusto ang Dios nga mapirpik ka, pero unsaon nimo pagka-perfect sa imong kaugalingon nga mismo kita mga igsoon makasasala man. Unang nanginahanglan tag-usa nga walay sala mga igsoon. Og mao ka na ang nagpataliwala sa tao ug sa Dios. Mao sa ang atong Ginoong Hesus mga igsoon. Siya mo'y attorney dito sa langit mga igsoon. Siya kanunay nangamuyo sa iyang amahan. Amahan pasaylo sila. Siya kanunay mga igsoon kay kinsa man ta mga igsoon nga makaduol sa Dios mga igsoon nga natawo mo ta sa kasalanan mga igsoon. Walay usa ka nato mga igsoon nga matarong matod pa sa pulong sa Dios nga kining nahulog ang tao mga igsoon. Natawo siya sa kasalanan mga igsoon. Speaking in lies, nagapamakak mga igsoon. Nagbuhat sa tanang klase nga dautan mga igsoon. Usay maayo usahay tungod sa sala mga igsoon. Munang ang atong Ginoo mga igsoon. Tungod sa siya na po nagbuhat mga igsoon. Ang Dios na po nangitag pamaagi mga igsoon. Munang ang plano sa Dios mga igsoon niabot dagit ang panahon mga igsoon nga ang iyang plano siya na po tungod kay Dios man siya mga igsoon. Dios man siya, nakita na niya ang whole plan sa panghitabo mga igsoon. Kay kung wala siya nasayod sa tanan sa gikan sa pagsugod mga igsoon, kung wala siya nasayod ni ana o ang nasayra niya mga igsoon ang sa katapusan ra adili siya Dios mga igsoon. Kaya ang Dios nasayod gayud sa tanan mga igsoon. Walay butang nga wala niya nasayod og siya na pa magbuhat sa tanan mga igsoon. Ingana ang Dios nga atong gilagaran mga igsoon. Dili kay Dios nga sa kaniadto ra, Dios sa history, dili mga igsoon. Ang Dios nga atong gilagaran naa siya namuhat diri kanato mga igsoon. O kita mo'y manifest kung unsa ang Dios nga atong gilagaran mga igsoon. Naa gihapon siya karon mga igsoon. Na namuhat siya sa atong kaugalingon. Og tungod kay naman siya sa atong kaugalingon, munang gusto sa yawa mga igsoon nga kining gusto niya mga igsoon nga kining dili ka maluwas, gusto niya birahon ka mga igsoon. Nga dili ka maluwas, dili ka malayo ka gikan sa pulong mga igsoon. Munang kung masayran nimo ang pulong sa Dios mga igsoon, ang pulong sa Dios wala gid siya nag-contradict sa iyang kaugalingon mga igsoon. Ang mga hunahuna ra sa mga tao mao ray mo contradict. Unang kumabasa ka sa pulong sa Dios, gamay diri. Gamay mga igsoon ba? Gamay diri, gamay nga verse diri mo makatunan, gamay na pud nga verse diri mo makatunan. Hantod nga kumatapok to siya mga igsoon, mapurma ang dako kayo nga hulagway mga igsoon. Ingana ang atong pinadayag mga igsoon nga atong sabtan bahin sa atong pagtuo mga igsoon. Nabitotoy akong kauban mga igsoon, gusto siya mamahilo sa kwarta 3,000 kay pista na nila karon sa Lunes. Muto akong gisultian mga igsoon. Ako sa gignan nga abin mo ng pista. Mga buhat na sa dili na iya sa Dios tungod kay ang giabiban nila ana tao nga gihimong balaan sa tao. Nasayod ingon ang Dios diri sa Isaias nga dili niya ihatag ang iyang himaya sa bisan kinsa nga tao. Dili niya ihatag sa tao ang iyang himaya. Muna kung buhi pa na ang inyong pistahan, moingon na ba nga ayaw ko ninyo pistahi kay dili ko Dios. Tao ra ko. Kung buhi pa na karon inyong gipistahan, moingon gid siya nga simbahan ninyo ang Dios. Siya mo'y celebrity ninyo. Ako sige na nga, may pag mag-celebrate kasi yung birthday. Kay dili patingali masuko ang Dios, pero kung mag-celebrate ka sa tao nga imong gihimo ng nga mga tao mag-celebrate mga igsoon Dios na mga igsoon mga idol na kung makanumdum mo sa buhat mga igsoon sa diyang sila ni Pedro nangayo sa mga masakiton ang mga tao diha sa Grisya mga igsoon gadalag mga tungod kay doon na may katingalahan nga ilang nakita kay nangayo man si Pedro sa mga masakiton uban sa iyang mga kauban nga apostolis giabiba sa mga tao diha mga igsoon ingon sila nga uy niabot na ang Dios sa kay hilig man naging mga Dios muna ang Dios nga kon sa kaniadto nahadlok
si Pedro mga igsoon tungod kay baka gadala sila baka mga igsoon kay ilang halaran to si Pedro ingon si Pedro nga ayaw ko ninyo halari nganong inyo man kung halaran nga tao ramang ko ang Dios po nagbuhat niini hadlok si Pedro mga igsoon nga halaran siya kay nakabalo siya nga ang Dios siluso mga igsoon dili niya ihatag sa tao ang iyang himaya mga igsoon gusto niya nga siya ra gid mga igsoon mubaya sa kining kung mahitabo ng gira nga nasulat diri sa Ezekiel 38:39 nga ang nasod sa Israel sulungon mga igsoon. Gusto niya nga makita niya nga siya mo'y nagbuhat nga na ang Dios mga igsoon. Nga siya mo'y mapasidunggan. Gusto sa Dios mga igsoon dili niya gusto mga igsoon nga dili siya mapasidunggan. Munang himuon niya mga igsoon nga kanang wala naging kay mahimo mga igsoon. Gusto siya ni ana mga igsoon nga makita gid nimo ang gahom sa Dios nga mamuhat diya sa imong kinabuhi. Muna'y gusto sa Dios mga igsoon kay kung saan pag himaya sa atong Dios mga igsoon ngan napaman kay mahimo ang mahimo nimo nga kining napaman kay ikasagang gusto sa Dios nga wala kay mahimo mga igsoon nga makita nimo ang himaya sa Dios nga mamuhat sa imong kinabuhi muna'y gusto sa Dios mga igsoon nga mahimaya gayud siya mga igsoon sa diha bitawng ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon nga murag kung buti mo no hunahon murag segunda ni Jacob ani Job mga igsoon segunda ni Job nga sayonan ka sa nahitabo ni Job mga igsoon kung miingon ka mga igsoon nga kini bitawng kung tao ka nga karnal mga igsoon kining tao ka nga wala nangalagad sa Dios makaingon gid ka mga igsoon nga dinaog-daog mo ko sa akong kapalaran makaingon gid ka mga igsoon pero ingon si Pedro mga igsoon diha sa iyang kawaladon diha sa iyang pagkawala ginalig-on siya sa Dios mga igsoon. Ang Dios namuhat diya kaniya mga igsoon. Muna gusto sa Dios mga igsoon sa dihang napakay mahimo. Dili pa magbali-bali mga igsoon ang Dios. Pero sa dihang wala kay mahimo mga igsoon, diha nimo makita ang gahom sa Dios mga igsoon. Ingan ang atong pagpangalagad sa Dios mga igsoon. Kay ang pulong sa Dios gamhanan mga igsoon. Kay kung magsimbar ta diri mga igsoon nga kining nagsimba ta sa Dios nga wala to hiilhi mga igsoon unsaon na to sa pag-share sa mga kamatuoran bahin sa atong nakatunan mga igsoon kung wala ta nakaila sa atong Dios naparihata sa uban nga nagsimba diha mga igsoon so muna hinungdan mga igsoon nga si Apostol Pablo mga igsoon tungod sa iyang kasinsiro o kita nasayod mga igsoon nga ang Dios dili mo judge sa imong pagkasinsiro mga igsoon mo judge siya mga igsoon diha sa imong pagtuo mga igsoon amen kanang pagkasinsiro na kay dagi uban may igsoon nga kung makita nimo ang kalibutan may igsoon nga bisan maguti hinungdan may igsoon katong kauban may igsoon imbes na say motor may igsoon binuwan ingon siya nga di sa nako ni ibayad sa motor kay magpista ko gigasto niya ang bayad sa motor ang resulta pagkasunod bulan naglisod man siya wala siya nagapon kabayad wala hantod nga wala na gid siya kabayad nabawi ang iyang motor mga igsoon munang kung kinahanglan gid mga igsoon tungod kay ang pagpakaila sa Dios mga igsoon ang pagtuo kaniya ang pagpamina sa pulong sa Dios ug ang pagtuo kaniya nga nagpadala kaniya mga igsoon makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan mga igsoon muna tungod kay ang Dios nga atong gilagaran nga wala man siya sinugdanan mga igsoon nabitaw toy sinulat sa Roma mga igsoon nga the eternal sonship. Kita na sayod mga igsoon nga kanang ang anak mga igsoon dili na siya eternal tungod kay naman na siya sinugdanan mga igsoon. Pag moingon kag eternal wala na sinugdanan ug wala na katapusan mga igsoon. Ang anak adunay katapusan mga igsoon. Munang magkalibog gid diha mga igsoon. Kita nagpasalamat mga igsoon nga niining pila na lang ka percent mga igsoon ang kahayag nga nasa kalibutan nga sa kangit-ngit mga igsoon sa mga pagtuo sa uban mga igsoon kita nagpasalamat nga gipadaygan pa gyud na pagkikamatuoran mga igsoon nga kining nakaangkon pa gyud sa kamatuoran mga igsoon ang kalibog sa uban mga igsoon dili ka nato mga igsoon sayo naman unta muna tungod sa kanabitang tungod sa pagka kining batag hunahuna dili na mo tuo mga igsoon kung palahuman nimo hisgot sa mga pulong dili na malumos mga igsoon tungod kay napaman sa mga
bata o gunahuna mga igsoon. So, alang ka nato mga igsoon, nagpasalamat dako sa Dios tungod sa libog na sa lahi-lahi ng mga style sa mga kasimbahanan karon mga igsoon. Ang uban guys good sa tights. Ang uban sa unsa ang mga igsoon bahala diri dagan kihalad. Malibog na manimbahay. Ang uban mauwa nagsimba kay wala sila kahalad mga igsoon. Dili na mao mga igsoon. Apan nagpasalamat ta mga igsoon nga kining tungod kay ang Dios man sa kahanay mga igsoon. Nakakita pagid ta sa kahayag mga igsoon ining mangit-ngit nga dalan, nining mangit-ngit nga kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon. Kita na sayod mga igsoon nga someday iya gitang paon mga igsoon. Tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga kung inyo lang kanang kuptan ang kamatuoran. Kini kamatuoran mga igsoon ba? O magpadayon lang kita mga igsoon. Maluwas gayud kita mga igsoon. Patod pa sa pulong sa Dios sa pinadayag ang magpadayon lang lahutay lang gid tanini mga igsoon. Kay nakita na nato mga igsoon ang mga kamatuoran nga natago di sa litra mga igsoon. Kay kung diha ka kanunay mga rely sa litra mga igsoon, nga ingon ang pulong sa Dios nga ang litra makapatay, magkayagaw gayud ang imong wala gayud kay kinabuhi nga maangkon nimo diha mga igsoon kay ang litra makapatay mga igsoon. Apan ang espiritu sa Dios, apan ang espiritu mga igsoon nagahatag sa kinabuhi. So, kinahanglan nga doon atong coach mga igsoon, atong coach magid ang Espiritu Santo mga igsoon. Og mo hinungdan nga kinahanglan kita nga mosimba mga igsoon tungod kay ang mga gasa sa Dios iyang gibutang diha sa iglesia mga igsoon. Ayo dili gid pwede mga igsoon nga adire ko sa balaya. Luwas naman ko dili mga igsoon tungod kay ang gasa nga gihatag sa Dios gikan sa propeta, ebanghilista, pastor magtutudlo sa pagina pastor magtutudlo, ebanghilista, propeta, apostoles, gibutang niya diya sa simbahan mga igsoon. Munang mosimba kita mga igsoon. Tungod kay ang atong magtutudlo mao man ang Espiritu Santo mga igsoon. Walay lain nga si Apostol Pablo mga igsoon. Sa diyan siya na gamit sa Dios mga igsoon. Wala siya adto sa mga apostoles dayon. Ang siya adto ni adto siya sa Arabia mga igsoon. 3 years siya didto. Iyang gipamatud-an ang kining gibuhat sa Dios diha sa iyang kinabuhi mga igsoon. O pagkahuman sa 3 years sa Arabia mga igsoon, nibalik siya, niadto rin siya. Dili wala siya dito sa tao mga igsoon nga nakigsabot dayon wala. Munang sa ato mga igsoon, tungod kay ang Dios man mao naggiya kanato mga igsoon. Atong pasagdan ang espiritu kung unsay iyang buhaton sa atong nga panahon mga igsoon. Dili tao mo'y magmando mga igsoon nga pareha ni Apostol Pablo nga gimanduan siya nga pamatya na. Bisan og naka-witness siya mga igsoon nga si Esteban kato si Stephen, nag-uyon siya usa siya nga nag-uyon nga patya na. Tungod kay na may labaw-labaw nila mga igsoon. Tungod sa labaw-labaw na ay diakono na ilang pope na ilang mga labaw-labaw mga igsoon nga mohinungdan nga tao nay mo'y nagbando mga igsoon dili na ang Espiritu Santo. So tungod kay tao naman ang nagmanda mga igsoon, mo hinungdan nga tungod kay siya sincero man, gibuhat gid niya mga igsoon. Og siya nagtuo mga igsoon, diha sa proverbio mga igsoon, siya nagtuo nga nahimot ang Dios sa iyang gibuhat mga igsoon. Pero ang ending di ay sa iyang gibuhat mga igsoon kalaglagan di ay. Dili day mao mga igsoon, dinahom-dahom niya mga igsoon nga mao na insakto na tingali ni ang akong gibuhat, makapahimuot sa Dios. Naman na sa proverbio mga igsoon atong mabasa ang mga butang mga igsoon ato sang sulayan sa pagbasa mga igsoon sa proverbio mga igsoon nga diin ang tao gadahom-dahom nga maayo ang iyang gibuhat diri sa proverbio 14 diri sa 12 mga igsoon. Proverbio 14 mga igsoon muni nabot sa hunahuna ni Apostol Pablo mga igsoon nga nagdahom siya nga iyang gibuhat nahimot ang Dios mga igsoon pinaagi pagpamatay pagluto sa mga Kristohanon nga misunod sa maong dalan mga igsoon. 14:12 akong basahan mga igsoon ingon diri nga ang dalan nga tinuuhan mong husto usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. Ang dalan
nga gituuhan mong gusto kanang taong dahom-dahom na nga insakto na kong gibuhat. Ang dalan nga gituuhan mong gusto usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. So mohatod ngadto sa kamatayon mga igsoon. Dili sa 16 mga igsoon sa Proverbio 16:25. Ingon sa diri mga igsoon 16:25, ingon diri usahay ang gituuhan mo nga hustong dalan musangko di ay sa kamatayon. Moto si Apostol Pablo mga igsoon nga gatuo gid siya nga kining insakto niya akong gibuhat nga panglutuson ko ni ang mga nagsimba sa atong sa ni Jesus sa maong dalan mga igsoon na pandili di ay mga igsoon. Gitabo siya dito sa dalan paingon sa Damascus mga igsoon. So munang atong giya mga igsoon kanunay ang Espiritu Santo gyud. Ikaw nga gibutang diha og ang Dios mauray mamuhat mutudlo kanimo unsay mga butang nga buhaton sa Dios mga igsoon. Kay kung tao ang tudloon mga igsoon, kung tao ang mutudlo kanimo mga igsoon kita nasayod nga tungod kay tinahon man mga igsoon na mga gusto sa tao nga ikaw do kuno asa dito, ikaw do kuno dito adto. Pero kung Espiritu Santo mga igsoon mamuhat mo nang kini atong pagka brotherhood dili mga igsoon itong mga panagsuon dili mga igsoon ang Dios mo kanunay nato giya mga igsoon mo mutudlo sa mga butang atong pagabuhaton siya mo mudasig sa matag usa kanato mga igsoon dili tawo mga igsoon ang mutudlo kato kundi ang Espiritu Santo mga igsoon. Kay pinagi ni ana mga igsoon maangkon gayud nato ang kining mga butang pagpahimuot sa Dios mga igsoon tungod kay ang Dios kinahanglan magid mga igsoon nga siya gid mahimuot dili kanato mga igsoon. Usahay makabuhata sa atong mga tinawhanon nga mga pamaagi mga igsoon. Usahay mulapas na ta nga dili di iya sa Dios mga igsoon ang mga butang nga atong gibuhat mga igsoon. So naman si atong igsoon Loloy, praise God, ato sang hatagan sa panahon mga igsoon, ato sa i-cut off mga igsoon ang atong pulong sa Dios, ato sa ihatag niya ang sunod nga bahin mga igsoon. Napan sa dili pa manindog ta mga igsoon, atong awitan mga igsoon ang atong awitan mga igsoon ang ikaw ang akong gisaligan. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan mo nga suliran, ikaw nagatabang, ikaw akong kinahanglan, ka ikaw man among Diyos nagamhanan. Pagkalingkod nga muday sa ngalan mo, Jesus, tanang di kinahanglan ko, anapan mo. Pagkalingkod nga muday sa ngalan mo, Jesus, walay kahadlok o kabalakan. Bisan wala to ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw ginuanan. Pagkalingkod sa ngalan mo, Jesus, tanang kinahanglan ko, anakan mo. Pagkalingkod nga muday sa ngalan mo, Jesus, walay kahadlok o kabalakan. Bisan walay ko ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw
Ginoo. Praise God. Hallelujah. Dalagon gid ikaw nga among Dios. Dalagon gid ikaw o Dios nga namuhat sa among taliwala o God. Mahimayaon ka na yung imong ngalan. Salamat sa kahibalo o Dios nga imong gitudlo o God. Salamat sa pinanayag sa mga butang o Ginoo. Aron nga kami o Dios makabalo sa mga butang tinago o God. Aron nga mga butang lisod sabton o God. Kanamo na kining sayon o Dios tungod kay ikaw man Ginoo ang among magtutudlo. Usa dalagon gid ikaw intang sa kaudtuhon karon imong dungog himaya pinag sa pagtuo sa imong ngalan kagamhanan Kristo Jesus. Amen. Sa pato tayo sa tuig son luloy ato nang awiton ang pagka-anindot nga ikaw ang akong gisaligan sa tananan ko masumbrad. Hallelujah. Ka ikaw man ang Diyos nagamhanan ang kaninong namunay sa ngalan mo Jesus. Tanang itinahanglan ko anak kanino pagkanindot namunay sa ngalan mo Jesus. Walay kahalulog kamalakan bisan wala tuwang problema basta ikaw basta Hallelujah. Madayong pagtindog mga igsoon. Itong basahon diri sa Lucas 4:27. Og sa nagsulti pa siya niini dihay babae sa panon nga mipatugbaw sa iyang tingog og miingon kang Hesus. Bulaan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo og ang mga suso nga imong gisusan. 28. Apan siya mitubag, si Jesus mitubag kaniya. Bulahan pahinoon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios. Nagabantay niini. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Dios nga labing gamhanan, wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw magaamuma magagabay kanamo Ginoo sa matag higayon. Lord, salamat tining adlaw nga kami nagasimba, mahimaya ang imong ngalan Ginoo. O Ginoo, ayaw ihikaw kanamo ang pag-istorya sa imong mga kamaturan kay nagaingon ka man sa imong pulong nga pagasimbahon ninyo ang kamaturan ug ang espiritu. Nining tanan Ginoo, isalig na mo diha kanimo. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang tanan mga pagpanalangin Ginoo among ginatuan. Nga giuna nimo pagpanalangin sa among kinabuhi kami nagatuo. Giuna nimo pagpanalangin sa among kinabuhi ang espirituhanong pagpanalangin Ginoo. Salamat ining tanan, dalaygon kanini kabuntagon, dungog himaya imo man ang tanan, ibalik namo ang pagpasidungog sa ngalan ni Kristo Jesus kamong magluwas. Amen. Og may buntag pa man karon ko pamel susi. Og dalaygon ang Dios nga atong igsoon Brad Aldin nga sa matag panahon gibutangan nag katumanan sa Ginoo. Sa matag panahon. Tingali sa mga panahon nga wala dili pa niabot sa iya, wala pa siya nakabig. Pero niabot na sa iyang panahon dinhi nagpatalingog siya sa pulong sa Dios. Ako nakaingon nga dalaygon ang Dios nga naghikap siyang kasing-kasing aron sa pagkig-uban sa atong mga nabantayan ug nakita o di ka nabantayan nakita ta gini kay gipakita gini sa Espiritu Santo kanato. Nga mao ni nga dalan inyong pagkasubayon gikan sa apostoles hantod karon kanato. Mao ra nga dalan nga atong gisubayan. Kung sumalak ka sa atong gibasa, makaingon ang mga para ni siya ni Brad Alden ha, gamay ra kay ni siya. Kaya naman tayo topic karon atong pagisgutan. Kato atong gibasa niya tutong mga tao nga mga burong, mga gahi gitawag ni sa kasulatan, mga burong, mga gahi og sa labutan di gid magtuki diha sa pulong sa Dios. Muna siya naga hisgot ang babae nga
nagaingon bulahan ang tiyan nga nagsabak kanimo ug ang suso nga imong gisusan. Pero si Hesukristo, di ba nag-ingon siya, mas bulahan pa ang tao nga nagpatalingog sa pulong sa Dios. Excuse me. Dugay na niya akong uso man guni karon ko kaning ubo-ubo ba? Ubo-ubo. Muna nga dalay ko ng Dios sa atong kinabuhi nga bililhon ang usa ka kalag. Magpadayon lang ta, mamakpak ang mga anghilana. Di lang ta kakita, pero nagaingon ang kasulatan, mamakpak ang mga anghel sa kalipay nga dunay isa ka kalag nga nagapatelingog sa pulong nga iya sa Dios. Nagaingon na ang pulong agod nga bisan kita makadaig ta sa Ginoo nga dalaygon ang Dios nga nagtawag sa iyang kalag. Kay kani atong panagsimba karon sa pagkatinuod nga pagkaistorya, ang atong kalag mo'y nangaon diha sa pulong sa Dios. Amen. Wala man nagbuhat ang Dios sa lawas kundi lang kalag man nga pare sa iyang lawas, image pare sa iyang image. Sa Genesis pabasa na nimo muna akong kuan dito sa Domingo na tong dito sa bukid. Nga ang ugat sa gugma kay doon na magay ugat sa gugma sa Dios. Doon lagi punuan sa gugma sa Dios sa tao. Ngano ang Dios nahigugma mo sa tao tungod kay gibuhat data sama sa iyang dagway. Muna akong pero doon lang tay topic karon nga kana yung mga Biblia kayan aninyo o kani ako istorya o gunaon man ninyo tuhan man ninyo og dili basta kay nakayon ko nga nganong gidala ang akong nahuna sa permiro sa paggawa sa mayong balita sa pagsugod. Hinko nga dalay ko nang Dios ani naghatag na ako kuno nga nganong gidala dito akong nahuna kay sukad sa mudagan nag mga 15 anyo sa akong pagsimba nini nga mao pagtulunan wa ko nakadungog ani sa mga pilusip wa ko nakadungog ani sa mga banggiitan nga mga pastor ug kani hisgutan nila kani atong paghisgutan karon nya mo ni nga akong gibasa ni nga diri sa Lucas nga nagaingon nga bulahan ang tiyan nga nagsabak kanimo ug ang suso nga nga imong gisusan. Pero ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo, bulahan ang nagapatalingog sa pulong sa Dios. Sa ato pa gitsapoyra to niya. Muni ang majority karon sa atong mga kaigsunan, daghang tag mga kaparintihan nga naa sa mga Katoliko diha mata. Diha tanan halos majority nato diri diha mata tanan nagbata. O dalay ko ng Dios nga sa agi sa iyang maayong balita, wala niya sira diha atong idulungog. O gibuksan niya atong kasing-kasing aron kita managpakabati diha sa iyang pulong. O ato pa yung basahon diri sa Roma nga nagaingon Roma 1:23 nga ang pulong nga nagaingon Roma 1:23 muling naya kong parinti nga naga iyaging gipa kuan gid ang iyang tinuhan. Og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao og mga langgam og mga mananap nga upat og tiil og mga binuhat nga nagakamang. Ila man nga mga mensahe og nagamubitaw nga bisan sa atong ka mugbuog pagsabot magadaig ta sa Ginoo tungod kay dunay isa ka kalag nga gitawag niya nga nini nga pagtulunan agod padayon way sibog ingon sa kanta nga padayon walay sibog kay ang purong-purong tura sa unahan nimo makuha wala sa kuan excuse me. Tay gining sipon-sipon nga gikan sa init gikan maglitson lami sa dali soyop sa bugnaw nga tubig ato di gika wala ang sipon. O karon mga igsoon ato sa ning basahon gamay ning mato pa kung sa radyo pa dunay advertise gamay ba atong basahon sa Ecclesiastes 4:10
12:9. Ecclesiastes 12:9. Kaniya. Og labot pa tungod kay ang magwawali manggialamon man. Gitudluan pagayod niya ang katauhan sa kahibalo. Oo, siya nagahinuktok og nangita og na nagahanay sa daghanan nga mga sanglitanan. O bitaw nga kung kami mga magwawali og ibutang talang nana magdi man gi ko ingon nga nabilong gihapon ko sa gamay lang ba gamay nga bahin lang sa magwawali kay gipatindog man ko ninyo dire. Ayaw sa dayon mo judge nga kay dili sad baya sayon ang nagtindog dire aron sa paghisgot sa pulong sa Dios ipakaon diha kaninyo. Kaming mga nagdala sa pulong sa Dios. Kung napalay inyong mata nga makakita sa espirituhanon nga nasa mong kasing-kasing, tingali makaingon gid mo nga dili sayon. Kaya ang among kasing-kasing kanunay ga pamalandong dito sa kahitasan. Aron tagaan niya sa pagkaon kay kita karon gipanagtandi kita sa agila. Nga mga managpangaon kita sa pulong sa Dios nga mga presko. Presko man pirmihatag sa Dios. Nagaingon man sila nga, nagaingon man ng pulong nga why ang umaabot nga adlaw mas bililhon pa kaysa mingagi. Dibot pasabot nga kada kuan sige siya paghatag sa mga pagkaon nga presko. Ug mo ni inani mga igsoon ngani nay nag-late istorya nag-ingon sa ako nga wa man ko kadungog pero nabati ko ni sa duha ka tawo ditong Pilosip nga naghiskot diya sa pulpito nga nag-ingon nga mga magwawaling bulok. Uy, dili siguro angay na istorya sa mga tao nga magdala sa pulong sa Ginoo kay kung gitagaan ka diha og insakto bright ka kay meaning na may bulok kay imong gisgutan di ikaw bright ka dili ra ba na imo hinatag ra na wasa ko kasabot og kinsang nga tawhana kay para naman ko ni sulod ato kuan murag Sabado siguro ko ato pa Biyernes o Sabado ko nga kung mao na tinuod na dili sad siya ngayan magisgot ana kay ang tanan nga aniya kanato hinatag ra kinsa bay napundar nato sa atong kagulingon aron ta maluwas wala hinatag ra gikaluyan ra ta sa Dios aron kita managsunod gikaluyan ta pero managsunod sa ta sayang kabubuton nga may guide na to kaning Biblia muning guide na to agud nagayong bitaw ko nga magtuon gyud matag usa mo muning guide ni nato mga igsoon dili gid ma limbong sa imong kagulingon nga wala kay guide moingon ka nga magtuon gani wa ka kasabot dili na diretso ang Dios dili magic maghinahinay ka na siyag tubod sa imong salbutan aron ka makasabot dili diretso butangan ka diag dako aron ka nga makasabot dili kay gamay ra tao panudlanan muna yung atong masinati nga gamay ra matag panudlanan muna nga ginahinay sa Dios ang pagpasabot nato dili ditsuhan o karon dinhita sa atong basahon ning 1 Korinto 15:51 nga giingon ni Apostol Pablo ug atong dad-on day nato na sa pagsugod sa maayong balita sa pagsugod sa maayong balita ba sa pagwalis mga apostoles 1 Korinto 15:51 tanawan niyo dia 1 Korinto 15:51. Ano? Dali. Anya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago dili kitang tanan mga matay. Apan kitang tanan mga usab. Unsa may istorya ni Apostol Pablo hunong nagmayo?
Di ba si Apostol Pablo, apostolis siya, dinhi ka nato, mga hintil. Amerikano, negro, ug unsa pa klase nga tribo sa tao, siya apostolis. Kay duha ra man klase rasa sa tao sa kalibutan, kundi ka Hudyo, hintil ka gayud. Nganong nagaingon mo siya, basag mayo. Nganong nagaingon mo siya, dili kita. Gyapon niyang kaugalingon ba? Wala siya ningon nga kay sumala sa iyang sa record dire siya ang apostolis mga hintil. Sa ato pamuana unta siya pagistorya, dili kamo tanan, dili kamong tanan mga matay kun dili mga usab sa kalit sa usa ka pamilok. Ignon ta lang pagkaistorya nga hintil yang gikatubang diha kay gi-record man dire nga siya ang apostolis sa mga hintil. Pero ngano nag-ingon man siya, dili kitang tanan. Giapil niya ang kaugalingon ba? Di ba? Giapil niya ang kaugalingon, dili kitang tanan mga matay, kun dili mga usab sa kalit sa usa ka pamilok. Di ba? Hudyo ba siya? Pero ato sa ning basahon ni isa para masabtan nato na kay medyo lalom-lalom ra ba ni ako wala ko nag-ingon ninyo nga inyo ning dawaton ton ansa ni ninyo ug unsa tinuod bagi kini pangayoon ninyo sa Ginoo ug unsa nga pagpasabot nini kay kani gipasabot gini sa Ginoo sa ako nganong nainani man ni siya. Ato sa ning basahon ang kaniyang Roma 4:17. Di ba nagaingon ang kasulatan nga Roma 4:17 sumala sa naisulat nga nagaingon, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghan nga mga nasod, ang saad gipasalig ngadto kanila sa atubangan sa imong Dios nga iyang gituuhan nga mao ang nagahatag og kinabuhi ngadto sa mga patay og nagatudlo sa mga butang bisan sa wala pa kini magalungtad. Sa ato pa ang butang nga ginahimo sa Dios wala pa nalungtad sa kalibutan pero tuwa na sa Dios gihimo na niya. Gihuatan lang ang panahon nga kana siya iga padayag. Kana siya og para ang kuana ni ang pagbungkag man sa episode 15. Ang pagbungkag ba sa kuan, ang pagbungkag sa kuan ba kanang utlanan kibali tabil, kibali kaniyang singana ng nagulang ba, kibali boundary, gibungkag. Ngay atong basahon sa episo. Dinhi sa episo. Ngay sa episo. Dere sa dinhi ta magsugod sa 15. Pinagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duruha. Kaning gipasabot aning duruha, hintil ni og Hudyo sa duruha. Pinagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana nagahimo sa kadaitan 16 og aron kitang duruha iyang mapasig uli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa krus sa ingon ni ana magatapos sa pagbinatukay. Ito na ang kibali pader gibungkag sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagpakamatay niya aron nga kitang duha kibali kitang nader sa ubos basahon ninyo na nga layo sa una sa Dios mahimo maduol nakita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo o kanang pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo ang boundary gibungkag aron mahimo kitang usa sa atubangan sa Dios. Karon sa pagwali sa mga apostoles sa maayong balita atong makita diri si Apostol Pedro. Ya, magbasam nato na sa buhat 2:38 nga nagaingon siya nga sa pagtudlo niya sa mga tao nga ato sang basahon de para kuha na to. Og dire atong basahon. Og si Pedro mitubag kanila dire sa 37. Og sa ilang
kadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo sa ato pa, pag hinulsol kamo, klaro kay ni nga mga igsoon, unsa may atong buhaton, mga Hudyo giniyangi katubang. Di mo masabot dire. Pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Og madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo kay ang mga saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. O tanaw, patay labot ha. Mga anak, mga Hudyo giday. Mga anak, og sa tanan nga atua sa halayo, o kita na. Karon, katong gipangwalihan ni Apostol Pedro sa pagsugod sa mayong balita, 100% kayo sa akong kasing-kasing nga nakakabig to sila, pinaagi, dinala ang pagwali sa apostolis sa ngalan ni Jesucristo. Klaro kayo, masabot ni mo diha. Nga nakakabig to sila, pinaagi sa pagwali sa mga apostolis, dinala ang ngalan ni Jesucristo. Tanawa dire sa pila kalibo, na 5,000, na 3,000, na-record dire sa buhay. Karon, sa pagpamanhaw na, ang pagpamanhaw, ang saad sa pagpamanhaw, ana man God, kita lang ba? Pag ingon nato nga pagpamanhaw na, restore rin sa atong unahon na, kita na mga hintil. Labot pasad, ako kadungugan ni ang butog, giwali ba ni nga wala ko diha. Pagpamanhaw na, kita na mga bright. Wata ka una-una sa pagsugod sa maayong balita nga niabot sa ato karon nga gidala ang ngalan Jesucristo nga maoy naglukat sa tanang mga salak sa taong makasasala sa kalibutan. Wata ka bantay ana. Karon pag-abot sa saad diri sa katotong basa nga 1 Corinto 15:51. Og diha dayon sa 1 Tesalonica 4:16. Tanawa diha. Amo yung Biblia. Tanawa ninyo. Itong basahon. Katong 1 Corinto 15:51, gibasa ta naman to. Diri sa Tesalonica. Tanawa diya, 16. Kaya ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuang sa mga manununda og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagtumangon. Tanawa ra. Mamangon dito mga Hudyo nga gipang walihan sa mga apostoles. Dili kay kita mga hintil. Kauban dito nato. Mumuning saad nga atong gisaligan. Nga maabot nato. Katong gipangwalihan sa mga apostoles nga mga Hudyo. Mga kabig man to nga iyan ni Kristo. Kaya ang kasulatan nag-ingon walay lain silong sa langit nga gibutang nga ngalan nga aring makaluwas. Nabuhat basa ninyo na. Kanira ging ngalan Hesus. Walay lain nga gibutang sa Dios. Diri sa silong sa langit. Kanira ngalan Hesus. Imo na ni travel mo na huna. Travel mo hinahinay. Imo na huna. Kay katong gisulat ni Apostol Pablo nga ang mga buhi kitang mga buhi, mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok. Imo nang makunik, kunik-kunik nimo, makunik-kunik. Ako nakaingon ko nga, God no, dalay ko ng Dios nga naghatag sa pagpasabot kay kani nagatuo magigumao magining mahitabo. Mga banhaw mo gitong mga Hudyo nga gipangwalihan sa apostoles kay na may saad. Kaya nangakabig man tong mga Hudyo nga gipangwalihan sa apostoles pinaagi pagdala sa ngalan Jesucristo nga katong iyong bitay, katong iyong gipatay nga pinaagi bitay sa kahoy mo katong gihimog Ginoo Kristo sa Dios. Mo man nakakabig sila. Nakaron. Mo maguna sa atong una sa nangagi natong mga banggiitan nato nga mga magwali. Wala nila ni na nakbite, tingali wala nila ni nakbite. Ang atong mga una dito ra nakatatak ba? Dito nakatatak sa matag Domingo mga pagwali dito nakatatak ra atong mga una. Agod na kayong ko sa akong kaguling dalay ko ng Dios nga nagpahiya. Hibalo na ko na ning anong na giabot ang akong huna dito sa pagsugod sa maayong balita.
nga tuod nga kaning maayong balita. Ang ngalan mong gidala ni Hesus Kristo mo gidala sa mga apostoles o kita karon nga kadawat. Kay imo mang madabtil sa nimo diha sa Malakispor nga gipasig uli kita sa pagtulunan sa mga apostoles. Nagaingon nga ipasig uli ko kamo sa pagtulunan sa bata. Ang amahan ipasig uli sa pagtulunan sa mga bata o ang pagtulunan sa mga bata ipasig uli sa mga amahan sa ato na. Ang ato amahan sa pagtulunan mga apostoles. Ug diya nakaayon ko sa akong kagulingon tuod nga banhaw sa rin sila. Ug kay nag-ingon man si Apostol Pablo kana ayaw ihugaw ninyo nona. Nag-ingon ko tun-an lang natong Biblia. Tun-an nato kay ang pulong sa Dios magahatag nagkahayagan. Ayaw ko gawin ninyo nona. Dito rin akong palapay nga kuno na. Nga kaning nga bilin nga mga Hudiyo kay nag-ingon man si Apostol Pablo nga dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Di doon ay gibuhian nga mga Hudiyo nga mga usab kauban nato. Iya man na may pulong mabasa nato. O kung atong hugawan natong nuna, tara ninyo basta kay naging ko ninyo nga ay saan ninyo dawatan tuli sa ninyo. Ay lang sa mo pag-judge nga gibalitad na ako ang pulong. Wala ako magbalitad kung nakahibalo lang mo sa akong kasing-kasing. Ako di ko ganahan og istorya ko sa akong pananawon nga ay daghan ang panyamid. Kita na ko ninyo dire nga dunay panyamid. Ako sa pagkatinud giligiran ko sa dako kayong bato diri sa ako abaga naigo ko wala ko munsa. Kayon ko sa akong pagmata nga do na gali isangon sa Ginoo nga mga bulhaton. Nako. Dako kayong bato nga nakaligid sa ako. Siya ray nasayod ato. Oh. Ako batong guni-guni lang sa akong katulogon ug iya batong gipahibalo sa ako. Wala ko nasayod ana. Pero istorya lang nako ninyo nga mo na nahitabo. Og hantod naghinahinay ang mga adlaw nga nakasabot ko ani. Mao ni. Diya hinungdan. Ako nakayong ko mga igsoon kung gugma iyong gisgutan wa kon higugma ninyo nagpalahi ko dito. Masayo ayaw ni limbong iyong kaugalingon. Nagayon ko ninyo nga ayaw hugawin na inyong huna. Walay adlaw siguro nga maghandom ko nga sa pulong ilabi na kita dire. Ang tinuod nga gugma kaning pakighalubilo sa imong kaigsunan o pag-istorya sa kamatuoran diya sa imong igsuon. Munay tinuod gayud nga gugma mo igsuon. Ayaw na anang nahigugma ka kay amuning morning katarong sa gugma kay manghatagon ka kayo ginadugang na lang na nagaingon ng Dios. Nagaingon na yung pulong ginadugang lang na. Ang pagdawat sa iyang kamatuoran o pakighalubilo sa kaigsunan nga kaistorya kag kamatuoran diya kaniya. Og ako nagaistorya ko nini. Ayaw sa ninyo ritsog dawata tuloy lang sa ninyo. Kay dili ko perfect. Nagaingon ko dili ko perfect. Sumala sa akong ginahisgutan kanina. Nagapamalandong ko sa Dios pero ang ako lang kahibalo nag-agad ra sa iyang kabubuton sa pagpadayag diya sa iyang pulong. Kung sa lang istorya ko. Ako nakayon ko sa akong kagulingon nga. Dito ta simba sa Hadol kay basi nakaingon sila nga sa kununa ba basi nakaingon sila nga ay nagkuha nagisibrat. Datong niaging Domingo akong istorya ninyo. Ang among mga kuan dito, ang among mga plano ato mi dito sa layo kay nga lugar, aranging layo Ang akong angkas nakaingon nga sakit na kay ang lubot sa biyahe. Pagabot ni dito sa hapit na duol sa ila kay natagbuan man namo nga mga tuwan kay do na may mga sabadista dito nga nanggiwali ginamit ang ilang balay. Duda ko ginamit ang ilang balay dili ila kaugalingon panimalay. Kay gigamit man basin og namuyanan lang sila siguro sa yabakang ugangan. Basta kay dili ila akong pagtuo dili ila kaugalingon panimalay. Kay mas pabor sila mo ingon nga dili gamiton kung ila kaguling panimalay. Pero nagaingon man sila sa katarungan nga ilang balay gigamit sa mga sabadistaron sa pagwali butong nanlakaw sila. Kayon ko nga dili ila kaguling panimalay day. Moya kung nuna. Muna mga igsoon. Nga akong nakita nga kitang mga buhi pa ingon sa gisulat ni Apostol Pablo mga usab sa kalit sa usa ka pagtumiro. Dili ra kay kita ra. Kay namay sa adere ang iyan ni Kristo. Sa pagsugod sa maayong balita hantod karon nangakabig ta iyan ni Kristo. Kay sumala sa atong gipangtun-an dire do na nay Dios daan nga nagpahikayon sa panahon sa
panahon sa Israelita, panahon sa kang Moises. Yun ay yung Dios daan. Pero gikan ato gipalig-on sa Dios nga ang iyang mga pulong hantod nga kabig ang mga tao nga dinala ngalan Hesukristo. Iya kaning saa dire nga ang iya ni Kristo mga banhaw mauna magkangabanhaw pag-abot sa panahon di makayo gikasay mo nga katong mga Hudyo nga kabig sa mga apostol sa ilang pagwali mga banhaw to sila dungan kanato kay mo nga saad atong gilauman mura ni nga saad nga atong gilauman mo igsoon wala na lain pangasaad nga atong gilauman mura man kay mura may nabasa nato dire mura nga atong kita kay kani nakaingon mo giko nga kaning kagulian karon sa kalibutan maka antos-antos pata karon kay naik medyo gamay nga kalisod pero moabot gid aning kalisod ang kaniging kalisod mao ginay akong pagtuo nga daghang gitaw ani mo struggle kaning kalisod sa kalibutan ug ako nakaingon ko sa akong kagulingon nga mas maayo siguro itong namuyos bukid kay naanad naman sila sa mga pagkaon o sudan pwede naman asin tusno nga kita din sa syudad bisag na ibuwa diya nga giprito nimo at pangita pa man gid dito pangayo pa magigi palit sa sudan kung kayahay pa kay mga bataan kami sa una gani pwede ram gani may butangan kanos tubig butag asin kaon dayon pero kaning mga bata karon pastilan excuse me mautong wala na dayon ang among plano dito sa ilang kagulingong panimalay kay gitabo naman mi sa maong tegsuna nato nga dito ra sila mosimba sa Kipunay. Akong nagunaw na ako sa nagdagan ang motor kay ko nga grabe ka matinud-anon nga mga tao gawas nga lisod sa ilang dalan pagpagawas pagpasulod layo paging kay Kipunay gikan sa ilang gitarbua o ilang gibalayan layo pagi kayo kita dire pastilan og nalang kay Jesus o pwede og sincero ka lang din nga mosimba ng Domingo pwede ka mo baklay doon kayo kanang anakan og dire doon pesta nana kanang balangka og dire doon ay sus kaning malangka siguro og dire gikan sa Kipunay mga kaulumon siguro na murag sobra pas bakit-bakit gani ang kalay dadto Kipunay og sa kwan kay ko nga sincero mga matinud-anon gining mga batanon para ba nga mga kwan nangutan atong batanon nga sabay nga nato Pilipe nga nagaingon siya nga kanus amo kuno may mo balik dito ingko nga nag-agad ko sa panahon kay dili bayasad dito sa tamaka kinahanglan pa bayasad nga dunay pang lisod sa kayo nga ikaw ra pa tanaw ka sa imong tangke sa gasolina puno nga imong mga kauban o kakahibaw muna nga, gingan ako nga mag-agad ra sa panahon pero nag-iyon ko sa ilang nga gingan ako sa Bradokes nga di ra siguro tapos ning Disyembre kaya ang pisa 20 na busy na ko diya di na ko kakuan basin ra daling mga panahon na daling mga simana depende ra na sa pagtugot sa Ginoo sa mga panahon nga iyang igatugot kanang maong panahon kay sayang kita nalipay kita nga dunay mga kalag nga makabig dunay mga kalag nga sulod diha sa pulong sa Dios. Muna nga sayang ba ang mga panahon dito dipita nga atong nakita sa ilang pagkatao nga murag madasigon gyud tungod sa pangatarungan nga ang dala nila murag dili mayo daot gawas nga daot layo pagyud ang isuon. Og mo rin nakaingon ko nga kani akong nasabtan ko nga mao gining hitabo mga igsoon kay ang mga apostoles nagwali dinalaman ang ngalan Hesukristo ug daghan ang nangakabig kanila ug nagaingon ko nga katong nangakabig nila ibutang talang mga 60% ang mga Hudyo ato at least nga mga Hudyo gyapon to nga kabig 60%. Di, pag-abot sa saad. Mga usap dito sila pag-abot sa saad kay na may saad nga atong gilauman. Kay kato sila nga nakabig iya man to ni Kristo. Mga igsoon. Muna nga sa
akong pagununa dili day pwede nga magununa ta nga kita ra labi na gayod sa mga kaniyang dunay mga bisag unsa kalisod basta kay dunay pulong sa Dios nga imong ihatod adto kay kung magununa ka nga ikaw ra murag tapulan ka pag adto sa mga lugar bisag unsa ka ako last na mga pagadto katuwa pa naayo ang mamato mura ko gi sawan-sawan sa kadlok kay nga akong motor gilisdam na ako spring sa brako murag hangad na siya nakaligis na sa bato nga kadang skumo nga danlog kayo na yung bato nga namilit-pilit ang yuta niya sige ko kuno din sa akong angkas nga ayaw pagdala kay sabaan sa kani ako angkas di ako murag lisang-lisang sa ko nakaingon ko pag patong na gid sa tumoy na nga may na nakaingon ko Lord salamat sa imong proteksyon kanako ug ko nimo gitugot bisag kahuyang sa akong pagpangamot Ginoo imo kong gisalipdan sa kadaot diha sa akong pag-agi sa lisod nga dalan kayon ko nga kani bisag unsa kalayo tingali sa akong kaugalingon og naay mga buluhaton dito nga ihatag sa Ginoo nga toy buluhaton dito dapita tagay lang ko kabaskog Lord mo ginya akong ginuna tagay lang ko kabaskog atuon ko dito siya aron pagpadala sa imong mensahe dito dapita uno na kayo sa akong kaugalingon nga doon nagi buluhaton nga ihatag sa Ginoo nga ipahatod o asa dapit ang iyang tumong nga dito dapit tayo paadto kaya kayo ko nga grabe ka sincero ni ang purpose ato nga ang mga batan-on nga makaadto mi dito tungod kay kato yung ugangan nakabig na sa SDA yung ugangan nakabig na sa SDA ba muna nga imbes kay kato yung ugangan dinhi unta to magpabautismo unta to sa ato nakabig na yun dito sa SDA kay mayo masaning mga SDA mama ba kaya ang SDA ang ilang pagtulunan diri sa daan tugon makita gid nimo diri sa daan tugon pagabot sa bago dili na nimo siya makita wala naman giputol naman dili na nimo siya makita unya ang mga huyang kay dito man sila basahan sa daan nga tugon dili pakaon ng baboy dili pakaon ng mga walay himbis tanan-tanan nga kanang gisupak diha sa pulong diha sa asam na dapit sa Ecclesiastes ba na nimo basa o sa proverbio ba na nga dili pakaon ng mga inana mga diki mga buwak ug kuko Leviticus wala maka restro silang nuna nga o tinuoday no unya kay maayo ganoy-ganoyon ning walay kay insakto nga pundasyon sa pagtuo dali ka na kay ganoy-ganoyon dito nakabig ang iyang ugangan unya kay mo man lagi sa di mas lagi sa kadali-dalig adto dito kabihan kasi gradokis gikan sa ila ingon siya di basta-basta ka dali-dalig adto dito brad tagaan na itong panahon sige tubod sa Ginoo na sunod ato ta muna nga ako na kayong ko nga ang kaning nga saad kaning sa 1 Tesalonica 4:16 saad man dili radinik sa ato ra kung dili apil niya itong paggawa sa mayang balita nga nakakabig sa mga apostoles nga mga Hudyo man sa ito katong walihan apostol Pedro 5,000 o 3,000 mga Hudyo to sila mga igsoon dili kay mga hintil to nya kanya may saad ang iyan ni Kristo mga kabig to sila katong mga gipangwalihan ni apostol Pedro ngalan man gini Hesus Kristo ang gidala dili man lain nga ngalan man gini Hesus Kristo kay mo mabasa dire di makayon ka nga kauban dito nato sa panahon sa tingbanhaw panahon sa ang mga patay nga pagabanhawon nga iyan ni Kristo ang mga patay nga iyan ni Kristo pagabanhawon mudungan dito nato unya kay nagaingon man siya sa apostol Pablo nga ang mga buhi mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok may mga buhi pa og dito ni mo na madala kani ako ning gitun-an mga igsoon og gitugot sa Ginoo ni ako ni ikapapahayag ninyo asa gibutan ning 144,000 nga naa may diha na hunong ang akong pagpanabot diha sa sila gitilugan ako na hunong ko diha ako pa nang gipangay sa Ginoo asa ni siya kay duha ra ba ka sa 7 years giduha ra ba na ka kuan duha ra ba na ka tuig nga duha ra gibahin na ba na dunay lain tuig ug asa na siya maplastar mabutang
Kay nag-ingon ra ba si Apostol Pablo nga dunay buhi nga mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok. Ang duha ka saksi mga igsoon, mutuo ka man og sa dili, tun-in ninyong Biblia. Walay lain gid dalon nila nga pulong kanira gid. Ang nahisulat ra gid diri. Kay nag-ingon ang kasulatan, walay lain ngalan nga gibutang sa Dios diri sa silong sa langit, kanang ngalan ra gid Dios nga ara makaluwas. Kung magdawa sila lain ngalan, makontradict diri sa pulong. Ato lang hunaon. Pero ako wala ko nag-ingon ninyo nga tuhuin ninyo, tuon ilang ninyo. Padayon ka gyud labi na ang imong kasing-kasing dili ba kanang mura bitaw hugak-hugak hugot-hugot sa pinadayag pa nga bugno-bugno init-init. Pangayo sa Ginoo sa hugot nga pagpangayo nga ika hatag na niya kanimo mga igsoon. Muna akong nakita. Og ako nagatuo nga kanang mga panahon na maabot man gyud. Og maabot na mga panahon na nga wa na ko diha. Niuna ko ninyo. Ako mga sakop ako na sila ignandaan nga ayaw bayag. Kondolis di ako nung una. Congrats gid diha. Ibutang niyo dako agi nga litra. Para mabuli-buli na sa mga tao nga dili magtotoo. Pero ang magtotoo nga nakasabot magbasa niya na labi na ang kay mga igsoon, klaro lang istorya. Sipiat ko sa pagbasa pero nga ako kasing-kasing ang Dios ra nasayod niya ni. Mga igsoon. Siya ra ginasayo. Ngani sa mga panahon ako, istorya ko ninyo labi na katong mga batanon nga mga ninyo na. Istorya ko ninyo, isip igsoon gimahal ko kamo. Pananglit maglambing-lambing misa akong asawa, di ko gyud ko magunis sa Biblia ug di ko makakaligo. Limpyo ko sa akong kagulingon ay ako magtuon. Dako kay pagrespeto na ko nini. Kay naa dire dili ka nakapakikistorya sa Dios. Di man mo makita. Dili ka nakapakikistorya niya, dili sa iyang pulong ka nakapakikistorya. Muna mga ison, ay lang niyo ko gawi akong unahon. Istorya ko naman kaninyo sa wala pa ambot ug doon bay nakahibalo nini. Nga dito sa Cagayan nga akong gistorya sa wala pa ko nakabig. Doon ay pananaw nga gipakita sa Dios kanako. Ug doon ay butang nga iyang gipahunong kanako. Ngayon, isip nga minahal ka mo. Ayaw lang niyo gawin ano. Doon na may guide na to. Morning guide. Magbasa ta. I-correct ninyo sa ako. Correction ko ninyo, Brad. Di mo dito mga Brad. Niya may mas labaw pa sa imong nabasa, Brad. Kanay nana. Isip nga gimahal ko ninyo. Isip sa nagminahalay ta, mga ison. Ayaw. Ignadayon nga. Iya man gito bisag unsaon niya pagkuan mao mo gina iyang gitudlo. Nagbuhi na ba ko istorya ninyo nga ug napay labaw ani hikling tani dito ta sa labaw pa ani. Na mga igsoon na ang bot pasabot nako nga isip dunay tay Dios sa paghigugma. Akong likod ko kakita sa buling sa akong likod kamoy nakakita. Magpatuyangon kog lakaw kay wa ko kita sa buling sa akong likod. Kamo day nga nagsunod day, naa may dakong buling sa imong likod, Brad. Di pasalamat lang ta sa Dios nga nakita ninyo, ninyo kung gi istoryahan, ana ra sa pagunahon na to. Dili ta nabay nada nang ija-ija aho mato pa sa istorya sa mga tao nga binuhol. Ija-ija aho wala, dili na mao. Ngani kung imong yung tugkaron ang paghimo sa Dios kanato, gihimo kita sa sumala sa iyang dagway. Himo ta sa sumala sa iyang dagway muna nga kung dunay tinambagay lang ta sa mga ikaisunan nga murag tanaw nimo nga kung tambagan daw katusang tao nga gitambagan. Ayaw sad kasuko dai do na magitay pagkahiwo boss. Tao ra man ta na man ta nag kinabuhi pa man ta ni mortal nga lawas. Tao ra man ta. Ayaw na sa dai kahiwo boss. Dunay mga ka panahon nga murag ipalabay-labay lang sa imong ka murag dunay ka sakit sa imong kasing-kasing palabay-labay sa nimo. Okay ra na pero ay gyud pag ingon nga di nako dadto niya kay sakit kay mong istorya. Yo. Tambagan nato ang mga pamagi kay ang Dios sa tanan ang nagaingon diri sa Juan ang Dios sa gugma siya tanan ang mapahigayon o ang tanang mga kamatuoran nga iyang igabutyag kanimo. Iya kaning ginabutyag tungod kay nahigugma siya kanato. Og dalay ko ng Dios, mura ko akong ikasiring ninyo mga ison, o ko kayo pundan kay kaniyang kuhan ko sa akong kaugalingon nga basin og
wa ko'y panahon. Di, ito nga, gamay ra kaya akong nakuhan. Dalay ko ng Diyos, bisang sa gamay, nakapamahin-bahin, nakaistorya ko, pero sa akong gistorya ninyo, ay saan yun? Dawatan naman yung Biblia itong isa, katong gistorya sakto ba ito Oh, muna, diya. Oh, dalay ko ng Diyos, manindog ta, diya sayang presensya, kita magahanyo o magaampo, pag magampo ta. O Diyos nga labing gamhanan, nining takla sa kautuhon Ginoo, nga kami Ginoo, nagahimay-himay sa imong mga pulong Ginoo. Ang kamaturon Ginoo, ipadayag ka namo sa among salabutan Ginoo, aron sa ingon Ginoo, makahatag paglig-on sa panahon Ginoo, sa dunay mga pagsulay Ginoo, ang kamaturan ra Ginoo, magkapalig-on ka namo Ginoo. Salamat ining takla sa kautuhon nga imong gihatag ka namo Ginoo. Salamat sa tanan nga mga pahigayon nimo, sa tanan nga mga proteksyon sa mga kadalanan ug asa kami dapit nakalakaw Ginoo. Salamat usa sa mga blessing Ginoo sa adlaw-adlaw namong gipanginahanglan sa among kaugalingon nga mga pagkaon Lord. Hiniling tanan Ginoo ang among pagpasalamat, among ibalik diha kanimo dungog ug himaya imo man sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Ug atong kantao lang sa man pagbulag-bulag. Salamatan ko Diyos ang kayo mo. Pasalamat. Salamatan ko Diyos na ayun ay parang o gidamon mo o gidasig mo kahatagan para mo makabalik o pagdadako sa luma mo o pagkamahal mo o Diyos kay giduhat mo ang tanang buwan kanino kay sa pagpagalaga magpapala kaya sa atong buhay pagkamahal kasaligan ka katawa o pagdadako sa luma mo o pagkamahal mo o Diyos kay gibuhat mo ang tanang kanino Diyos sa kinabuhi ihawan ko kanino ang gusto ko Diyos inihawan lang sa timbo wala na ilalim pagilid Wala na ilalim na
ako'y tinigong kapag mas nakayod ka. Bisan pa ang kaniya, sabi naman ako'y tinigong kapag mas nakayod ka. O Jesus, ang mundo ko ano naman ako kapag mas nakayod ka. Isa ka sa among pamilya, ano naman ako'y tinigong kapag mas nakayod ka. O Jesus, ang mundo ko O Jesus, ang mundo ko Praise God, alam mo ang Diyos na among Ginoo. Salamat nining adlaw karon o Diyos nga nakasimba kami o God. Salamat sa imong pulong o Diyos. Salamat sa mga pagdasig o God. Salamat sa imong espiritu o Diyos. Hallelujah. Nga nagasulti sa mga butang o Diyos na pato o God. Salamat Ginoo sa mga pinadayan o Diyos. Hallelujah. Salamat sa akong paglaw o God. Sa imong sago o Diyos sa kinabuhi walay katapusan o God. Dalagon ka sa among kinabuhi o Diyos. Ano na ka mahimaya o Diyos. Hallelujah. Bisan hangtod sa among mga pagpanghimo o God. Ikaw kanunay mahimaya o Diyos sa among kasing-kasing. Sa dalagon og salamat o Diyos. Hallelujah. Nini ka utong karon, nga di na human ang panimbaw. Salamat ikaw kanunay sintro sa among kasing-kasing o God. Ikaw o Diyos, hallelujah, kanunay gayud o Diyos, na maisgutan o Ginoo sa diri sa pulpito God, tungod kay takos gid ikaw, worthy gid ikaw o Diyos sa pag-isgutan, tungod kay kaluwasan o Diyos sa among kalangkugan. Hallelujah ang among angkon Ginoo. Salamat sa giya o Diyos sa imong pulong o God. Salamat o Diyos sa mga sa mga pagpabuhat sa mga pagsunan o Diyos. Salamat sa pagtuon mo ikaw. Kanunay Ginoo nagadasig sa mata ko sa kanang ulod. Aron kami magatubo o Diyos nga sa pagkahantungan. Dalaygon ka karon tanan ang mga butang o Diyos nga nasa unahan din ikaw minasayon o God. Among itugyan di kanimo o Diyos. Aron dili na kami magkabalaka pa o Diyos. Hallelujah niana. Ingon ang imong pulong o Diyos na dili kami mabalaka sa mga butang. Maugma o Diyos tungod kay ugma ba may nabalaka sa makaron. Usa dalaygon gid ikaw na among Diyos. Salamat o Diyos. Hallelujah sa pagligon kanunay. Dahil sa pangalan sa mga anak, Kristo Jesus. Amen. I love you, so close with it, and you are. They led me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family, God. I love this family of God. Hallelujah! So close into one. They led me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano ay masaya tunay. Amen! Hallelujah! Masaya tunay ang buhay ng Kristiyano. Masaya tunay, laging masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay nakakamayan.
Randoy! Kamusta ka?